Pagbangon, kaon. Magkaon, larga na pod. Sige, ranggit mo pabadlong. Pangita mong trabaho, oy. Dag ko na ng mga lawas ninyo. May trabaho. 2, 1. Uy! Ate! Pusoy! Buguan mo, Pinoy! Buguan mo, Pinoy ka na, oh! Push! Bulok mo, bataan na ni. Relax mo ba? Panaid lang mo sa kungkuan. Skills. Hey! Sus, bubudod ka. Suspin, murabi kag maayo. Pilit pa magay mo rang. Pati ang load pino. Lagi mo niya, ah! Kung may cellphone, tawag mo siyang balay. Tinala mo ba? Tanawa ka mga skills. Tanawa ko mga bombs, oh. Hey! Oh, nice ka. Oh, tap. Oh. Dito na og break. Oh, nice ka, nice. Clutch, bago kayo. Bago Ay, lagi sa taas lagi, kay di ba na? full tank pag yun. Namatama gid akong mga rides na agad mga bagrag-bagrag pa. Murag nigarat naman si Stephen Badlongon bay. Murag wa ni respeto sa kuha ba? Baba, sa baba. Tino ko sa mata karon awa. Hoy, sa baba. Nasa baba, oh. Yakti. Hoy, sa baba na si Badang. Push! Ano si puso. Kanina ra. Ano sama kayo, oy? Ano malabay man ka? What's wrong with you? Grabe man kayo ka, oy. Sumatrong with you bitaw, English ba ka? Ano kasi mo ay pag sino mo kay si mama na bad trip to gabi eh. Kay mut natin problema to. Karon sige singit makamata to ron. Dula dia pag sino mo kay tulog ko diri ah. Lagay. Sumatrong with you bitaw ka matahan ka. Grabe ni mga bataan eh. Huwag kin manghugas sa ilang mga kinanaan. Ay na mo pangkaon ha, kung di mo manghugas ang plato. Taas naman din nga bugas. Oy, asa mo ito mangita inig bugas karon, pagi kwarta, may trabaho. Itag na magpahulam sa kwarta ni karon, bugas. Sa kwarta na lang. Para makapait po tagsudan. Tijignig kanan. Oh, gato. Tura pa. Ten! Mahintag mabusog ka ng imong gi. Dula-dula dag email ha. Wala na ba tayo paniutuhonon niya? Ma, balik saging og. Ginamos na ba? Basta makadula og email. Go cheat na na. Saging bitaw, kakaya kag saging? Nya may rabag natay saging, wala na ba tay saging? Mo lakaw sa ko kay mangita kog bugas. Grabe, wag gyud nagpahulam sa kog bugas ba? Wag itay paniudtuhon karon. O pa ko kabayad sa ilang utang na ko sa ilahagod. Lima ini ron ba kay wa pa may paniudtuhon. Asa ko ini manghulam karon. May trabaho, hal pang palitunon. Push, pre, push. Push. Bebe. Na, turao, nakatulog oh. Para ba ni pamahaw? Pre, push, pre. Hapit ng paniud to. Push, lagi, pre. Sige lang katulog. Asa ka to si Diser? Push. Nakatulog na po siguro to. Push, pre. Na, tora rin si Diser oh, natulog na pod. Mapagali pag-abot, tulog. Pagbangon, kaon. Magkaon, larga na pod. Sige, ranggit mo pabadlong. Pangita mong trabaho oy. Love you, pre. Dag ko na ng mga lawas ninyo. May trabaho. Yate. Woo! Di ka sa damgo na ako eh. Nita na oy, laon na siguro ron ba? Tama. Kaon karon, igutom na kayo. Kanya taon, larga na pod. Huwag pa naman Stephen nagdula oh. Kaglami ikaw, nagutom na kayo ba? Kalami sa kinabuhi. Oh, push. Push, yung kinabuhay din ako, oy. Pen! Pen! Ano saman? Kabalo ka pen nga. Wala pa ka nagkaon pod. Gutom na ka, klaro kayo. Pero Klaro kayo, oh. ang dubis na pen, singitis mama dito pen na gigutom na ta. Gusto na ta makaon. Sige na, singiti pen, mga pen. Ma! Pa-deliver my direct pagkaon! Oh! Grabe ni mga bataan ni oh. Singit-singita lang kung pa-deliver og pagkaon. Ayos ka pen. Pero sa Emilia pen. Turog sa ko diri pen na. Di, tulog di, ah. Push, oh. Yeah! Pen. Kinaman ko? Walay! Si mama ba? Nalteriya, padulong na kay deliver itong pagkaon. Palangga kag kita ni mama pen pen, deliveran tag pagkaon ba? Siyempre. Sige dula sa dia. Karon. Kaon ro karon. Naragin si mama gyud. Mama. Mga senyor, sir. Ay
Saan? Hindi na tagsira-sira ba? Siyempre, senyorito man ta. Salamat kay mama. Sige, salamat po. Uli na ko kay maglaba pa ko sa inyong mga sinina. Tara oh. Ako na! Ako nagsugo sa imo ha. Ako na padalibere! O sige, bre. Sabihin ni ko ha. Kuda ko ba? Murag lamay kayo na, murag nagkuhan. Chinese food. Woo! 3, 2, 1. Uy! Sante! Sama na. Baka! Balas. Pastilan ay santa ni mama pen. Bala ka di ay. Bala na iya. Unsa naman noon si mama pa kaon naman tagbataw balas ani noon. Stilan oy. Set man noon eh. Kaon tani.